Mandawes City gitay og 4.2 magnitude nga linog kaganinang buntag. Ang Fivox nibutyag nga alas 9:19 kaganinang buntag niigo ang linog nga nahimutang sa 48 kilometers northeast sa Mandawes City, Cebu. Tectonic ang origin niini og dunay gilawmon nga 8 kilometers. Intensity 4 na sinati sa Cebu City ug Mandawes City, samtang intensity 3 na sinati sa Talisay City, Cebu. Intensity 2 na sinati sa Lapu-Lapu City ug intensity 1 na sinati sa Bugos City ug Ormoc City sa Leyte. Ning pagbalita, matod sa Fivox nga walay natalang danyos o gilaumang aftershocks sa maong linog.